I'm Joel Malabon saying mabuhay. Please subscribe. God bless. Sa manatong karon ang title sa imong pagtabang sa problema sa uban, ang Ginoo maoy mutabang sa imong problema. Ato kining makit-an no nga usahay ang yabi sa tumanan sa imong handom anaa sa pagtabang sa uban nga matuman usab ilang handom muna siya to ang pamalandom sa diha nga imo pakamayuhon ang uban na Ginoo sa magpakamaayo kanimo dili pwede nga magtanom kag liso nga walay pag-ani sa ato pa ang liso nga imong gitanom maoy hinungdan nga makaani ka so kinahanglan ang pagkabuhi no nga gustuhan mura ra mo siyang pananom. Inanglan giday na kay itanong nga liso kay tungod ana nga imong itanong nga liso mao na sa hinungdan makaani ka. Now that is the sowing and reaping principle. You cannot reap when you do not sow. So you can reap when you sow. No, makaani ka kung naa kay gitanong nga liso. Naadi ay sa pagtabang sa problema sa uban mao kinatong pagpalandong ang tinago nga kamatuoran. This is the secret. Tabangan ka sa Ginoo sa imong problema nga mahimo inuon nimo ang mga butang nga nabudlayan ka pag-ubra. No, kana pa usay maglibog ka, di na ka diskarte, di na ka muguwa sa bulay pero sa time day nga may sitwasyon ay nasunugan, ikalit ka guwa, nasalban ang balay, nalimot ka sa imong problema. No, muna siya ka ang concrete nga example nga sa diha nga gibutang nimo imong kagalingon sa problema sa uban, ang Ginoo sa mo trabaho sa imong sitwasyon. Kay tabangan ka sa imong problema. Sa imong pagtabang sa sitwasyon sa uban, ang Ginoo may mutabang sa imong problema, no? Tan-aw sa palibot nimo paminsan kung paano ka mahimong pagpakamaayo. Mao kini ang prinsipyo. Kung muhatag ka, mas daghan pa ang mubalik nimo. Pero sa imong pagpaniguro, kay nagmilaog ka, mawad-an na niroon ka. What you keep, you lose. What you give for God's kingdom, you gain. Kung mutabang ka pagsulbad sa problema sa uban, ang Ginoo may mutabang pagsulbad sa imong problema. Amen? Nakay problema ron? Tabangi sa ang uban. Tabangi ang simbahan, kay ingon sa Ginoo. Basta unahon ninyo iyang ginharian, siya rin ay bahala sa inyong kinanglan. Unahala ang simbahan, kay mahatag na siya mga transaksyon, mga pangabuhian, mga sideline, mga trabaho, nga pangitaon ka at tuon ka kay para musigi ka o tabang. Tag-ingon sa panuntion, ibasa ni Lucio Jr. Tag-ingon diha, ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa nagkinahanglan niini. Ari, di man ang pinakalami, no? Ilabi na kung aduna kay mahibo niini. Mao ni siya ang bersikulo nga dili jud ka magnilaog. No? Tabangi ang kinahanglan kay sugo ni sa Ginoo. Ingon ang Ginoo. Di man ni basta gitabangan nimo ang tao nga may mabalos nimo. Talabangan jud. Pareho ra nakautang ka sa Ginoo. Kung mutabang ka, ang mubalik nimo sobra pa sa imong gitabang sama sa giingon sa Lucas 6:38 kay mag-awas kini. No, 2 Kings chapter 19 verse 34 lami kay ni siya sa to pamalandong nga mutabang ka sa uban, ang Ginoo may mutabang sa imong sitwasyon o problema. Nga naman nag-ingon diri kay ang sitwasyon si Hari Hezekiah, ang hari sa Israel, sumon siya sa Assyria. Kaya ang mga palibot nga mga nasod na sakop na, ang Israel na lang ang last nga sakupunon sa Assyria. Okay? Ni King Sennacherib. So, gipadala na silang sulat. Sama makay kaya. Surrender ka di, kay lumpago na muna inyong naging harian. So, nakulbaan si Hezekiah. Ampo siya diyan, yung nagpuasa siya, no? O gipatawag si Isaiah nga propeta. Ingon si Isaiah, no? Ingon ang Ginoo, 2 Kings chapter 19 verse 34. Dami kay ni. Hibawi Hezekiah. Nag-ingon ang Ginoo, panalipdan ko kining syudara tungod sa akong ngalan og
Kaning mga og ilabi na kung naa kay mahimo, ilabi na sa atong isig ka magtutuo kani. Panalipdan ko kini sidara tungod sa akong sulugoon nga si David. Imagine ka, si King Hezekiah nanginhari siya sa Israel after 300 years before David, after David. Si David nanginhari 300 years ago. Si King Hezekiah na ron. O sa ingon ni Isaiah, yung sa Ginoo, dili ni siya kakihon na syudad sa Assyria. Tungod na ako o tungod sa akong sulugoon nga si David. Imagine ha, 300 years ago, mao pa'y gigamit na rason nganong dili atakihon, nganong panalipdan ang syudad sa Israel. Ingon sa Ginoo kang Hezekiah, no? Panalipdan ko kining imong gingharian tungod sa akong sulugoon nga si David. Dili ni tungod sa imong hinimuan. Muna itong imanan nga linyas o pagpagabuhi ron. No, nga atong mabatian o makita nga ang pagpakamaayo moabot pa diay sa sunod nga mga henerasyon. Muna itong imanan, life is a relay. Ikatulo, katupusan nga bersikulo nga itong makita kaning sa Genesis chapter 37 verses 5 to 11, una-una nga libro sa Old Testament. Genesis 37:5-11. Nagisgot ni siya kang Joseph. No? Una-una ganina ayaw ihikaw ang paghimog maayo sa mga tao na kinahanglan ilabi na kung naakay kapasidad sa pagtabang niini. Sa kang King Hezekiah, kung naada tayo gihimog nga masakripisyo pagtabang ang mga kaayuhan, muabot pagiday na siya, bisan pa si mong mga anak, si mong apo, apo sa tuhod, gamatir pod na tuang pangabudlay de ayron. Kay muani na lang sila sa tuang gihimo si Joseph, sa iyahang kahuben, gipanagna na nga mabutang siya sa taas nga pwesto sa pangabuhi. He has a prophecy for leadership position. Bata pa siya, nakita na siya nga manager siya. So, bantay-bantay yun yung kauban sa Panimalaya nga pamatyan yung murag tikalon. Guro, atimanan yun na, kaya basi maunay madato nga igsuon niyo or anak. Kaya pagkatikalon siya dahil ng confidence. Si Joseph, hubin pa siya. Yan ang ipangingnan, iyang mga maguwang, mga po, kabuok. Muabot ang adlaw, muluhod mo na ko. Ikaw ha, manghod, gimainan niya magmaguwang, hati mo. Po niya ka magmaguwang. Nagdamgo ko sa akong damgo, dito kita sa uma o namugkos sa mga trigo. Unya, mitindog ang akong binugkos o gialirungan sa inyong mga binugkos o niyukbo sila sa akong binugkos. Trigo sa humay. Imagine ka, hingriak ang mga nagwang. Ingon niya may son, naghuna-huna ka ba nga mahimo kang hari na mo? Sa kuwan ba katikalong doon mo? Magmando ka ba di ay ka na mo? Andiron minimo? Mula sa tuang pinulungan. Busa ni samot, ang ilang pagdumot kaniya tungod siyang damgo, nagisugilo niya kanila. No? Ang ilang papa si Jacob. Isugiran ko niya, ngasta ko si Jacob, muluhod niya. No? Mula pong naisulto si Jacob kay ano siya, no? Patriarka, pero wa siya hingriak nga nasuko. Yang ipamalandungan ni nabasi uloy do kay damgo man ni sa Ginoo, di man yung tumutumo. Okay? So si Joseph adunay katako sa pag-intindi kung unsay ipasabot sa usa ka damgo. Muni iyang talent. Ang uban diri kamao mohilot, ang uban sa padiri kamao na ay mga special skill, kamao mo edit og mga video. O kini nga katakos na gamit niya pagtabang siyang kauban sa prisuhan. O tungod siyang gihimo katong iyang tabangan, nag-recommend kaniya ngadto sa hari. Mao kana nga tabangan usab niya ang hari nga gitawag sa Egypt og
Pharaoh. Tungod sa iyang pagsulbad sa problema sa hari, na-promote siya sa posisyon nga ikaduha sa hari, second in command sa ato paniron, Prime Minister. Dili Vice President, kundi sinaligan yun sa hari. He was promoted as second in command of Pharaoh, no? Samtang nagtrabaho siya pagsulbad sa mga problema sa hari, ang Ginoo usab nagsulbad sa iyang problema unsaon nga makita niya pag-usab ang iyang pamilya. Kaya nga naman, gibaligya siya sa magsuon, tungkol sila kasuko, nahimo siyang ulipon ni Potiphar. Remember? Nagtinarong siya, akusaran pagi siya, nagilugos ko na niya ang asawa ni Potiphar, gipriso siya nga may sala. Gitabangan niya ay kauban sa prisuhan na-interpret niya ang damgo, nakagawa sila, nalimtan na po siya. Okay, bro, ragi siya reklamo. No? So, bisan pagtuwa siya sa Egypt, no, makita na ito nga na-promote na siya, nahimo na siyang Prime Minister. Tanan ng mga tao sa tibuok kalibutan maadtog Egypt kay mukuha og supply sa pagkaon, muagi niya. Okay? Pero naay siya'y problema si Joseph. Gibaligya siya sa maigsuon, pero gimingaw siya siyang papa. Kay palangga na siya siyang papa. Niya, nawa siya, nga siya kapanangit siyang papa. Kahibaw siya nga naglibog na o nagsala na kayang papa o naunsa siya. Napagid siya gimingawan nga iyahang manghod na si Benjamin. No, naunsa na karon iyang manghod. Okay? Pero no, at this time makita na to no, nga samtang gamanis na sa Egypt, ang Ginoo ga work out nga iyahang kamingaw masulbad. Ay ano man, nagutman naman ang mga Israelites. Yawa na may laing supply sa pagkaon at man sa Egypt. O niya si Joseph ang Prime Minister. Siya ang makadesisyon. Yung desisyon ng Papa nga pangadto man sa Egypt. Gisugo niya ang unsi ka mga igsuon. Adto mo, pamalit mo nito pagkahaon. So, gatabang si Joseph, na-promote siya, gigamit niya ang abilidad sa pag-interpret ng damgo, na imo siyang Prime Minister, pero iyang lunging nga makitaan, iyang pamilya, pag-usap, makita, gi-work out na sa Ginoo. Okay? Gapadong na iyang mga igsoon, sa kayo kamen. Okay? The breakthrough is on the way. Nga nung makaingon man ko, no? Kaya natuman ang iyang damgo, katong ng yugbo. Nanulod ang iyang mga igsuon. Yang kay Prime Minister na sa Egyptian na siya now, wa kaila yung mga igsuon. Pero siya kaila siya sa mga igsuon. Kay Israelites na gyapon ilang sinina. So grabe iyang grabe iyang kamingaw, no? Grabe iyang kalipay, nakita niya yung mga igsuon niya na yung mangkot, no? Si Benjamin. The blessing starts from being a good steward with a small assignment, the house of Potiphar, to becoming a steward of a bigger assignment, Egypt. No? So timanan ginato mga kaigsunan, siya nga masaligan sa ginagmay, masaligan sa dinagko, ikaw, kung tagaan ka, assignment na ginagmay niya, makita nga sinamasaligan ka, i-promote ka sa Ginoo. Muni ang prinsipyo sa Biblia. So katong mga tsimpo nga nagserbisyo ka sa Ginoo, sa pagpanglimpyo sa simbahan, nakita na sa Ginoo. Amen? Siguro may mga tsimpo nga kapuy na ka, pero gipili yapon nimo pagpangalagad. Katong nagtudlo ka sa mga bata, naghandle kag small group, naghandle kag youth night, o gubad pa nga mga pagserbisyo sa simbahan, nakita na sa Ginoo. Pareho ra na og nagtanong kag gugma sa pagpangalagad, moabot ang adlaw, magaani ka sa mga bunga sa imong pagpangabudlay. Let's reflect this moment sa tuang nabatian ng mensahe karon, no? Pagtabang. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, atong iduko atong ulo, dili kita magtinakulan sa paghimo og maayo. Kay kung madasigon kita, moabot ang panahon nga makaanay gayud kita sa bunga niini. Sa pangapulong niya,
Samtang may kahigayunan kita, samtang may kahigayunan ka, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Timan ini labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Priority na to atong kauban sa simbahan, sa pagtabang. Pero kung may mga sitwasyon nga ang palibot na kinanglan, ready po ta. Yang pulong nag-ingon, pagkugi ka mo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Tanan nga namati karon sa naa ka sa likod, ingon siya pagpugi gyud kanunay, ayaw undang, ayaw give up, ayaw pagkaluya, kay nasayod kamo nga inyong pag-alagad, dili gayud makawang. Dili na makita sa pastor yung pangabudlay, pero ang Ginoo nagtan-aw. Kumusta ka igsuon? Asa naman kadapit sa inyong pagpangalagad? It's time to reflect on the goodness of God. Kini ang tsimpo nga mahimo kang pagpakamaayo. Tanawa o balikda yung palibot kung diin ka man naplastar sa pangabuhi. Asa man nga panginahanglan nga magamit ka, ikaw na ang makasabat. Asa man ka pwede makatapang, atong iampo, atong maslingan ug may kahigayunan, tabangan nato sila. Kung may nagmasakit, ato silang apuan. Kung naa kay kauban sa trabaho, sa panimalay na kinangalan ug suporta, ato silang nasigon, tabangi ang imong higala nga matuman na iyang handog. Dili ta dili mag-away. Palanggaon nato atong isig ka magtutuo. Unahon nato sila pagtabang. Timani nga sa imong pagtabang dili siguro nimo makit-an, pero ang Ginoo gatabang usab nimo. Remember that. Iyan ang gianda ng imong promotion o pag-angat sa pangabuhi. Believe in that. Dapadog na ang katumanan sa imong handog. Hallelujah. Iya kang ayuhon sa mga sakit, ayaw kaluya, ayaw undang sa paghimo ug maayo, kay sa saktong panahon magaani gayud ikaw sa bunga sa imong pangabudlay. In Jesus' name. Amen. Amen. God bless everyone. Please like, subscribe, and don't forget to hit the notification bell for more videos.